Hello, hello, hello. Mabungahong kagabion mga igsoon. Kumusta mo tanan diya? So, mag-start na tas tong live igsoon. Ma'am Shami ni ma'am? Shami or Shame. Good evening, Pastor watching from Kidapawan City, North Cotabato. Thank you, ma'am. God bless. Thank you for watching. So, mag-start na tayo igsoon. Ato nang i-share ang pulong sa Ginoo. Okay? Kanya ato nang i-mention na itong mga higala, mga hinigugma, o ato nang i-type. Okay? At followers, at highlights, at everyone, para makabantay ang uban. Okay? So, ako sa Dixon, ako sa ning i-share. Alang sa kay mayaan sa Ginoo. Musta inyo hang Sabado, igsoon? Hallelujah. So ako sang i-share igsoon kamo sa diha. So shout out 50 viewers. Thank you kayo. Shout out sa tanan ng mga brad diha nga nagtan-aw nanadayon no. Here I am again, brad Jason, long live the kanunay brother. Uban sa grasya sa Ginoo. So mga brad nako diha all around the world, Skiptron International tanan, long live the kanunay brad. J. Junel Abinido, brad. B brad tabangi gyapon ko gampo brad. Okay miss ako nga saw. Sige. Yampo di ka brad. I-appeal di ka sa personal prayer na ako. Salamat brad sa request. Pre-request. So done sharing. Okay, so manna ko share igsoon kamo na sa this time we have 97 viewers. Okay, so kumusta mga igsoon? Walay kurat. Grabe, way kurat diba? Walay kurat. Mabungahong kagabion, Pastor watching from Rosario, Agusan del Sur. Thank you igsoon. Thank you brother for watching. I-prayer ko brad na ako online sa FB na dili mag-asawa ako ang customer. Sige brad, i-appeal ti ka sa akong personal prayer. Sister Melody Timario, okay, watching from Hong Kong. Thank you so much. Anyway, shout out ng mga OFW in different countries around the world, around the globe, no? Salamat sa kanunay ninyong pagsubaybay. Labaw sa tanan, mga seaman, no? Okay, grabe yung sakripisyo, salute na mo sa akong prayer. Brother J.R. Muda from watching from Canada. God bless, God bless. Okay. Brother Jipner Cabrisos Asino, long live permi uban sa grasya ug gugma sa Ginoo. Amen, brad. Unya again ako ning baliko no, nakiguban day ko sa kasubanan sa katong namatay bitaw nga police officer brad man day to nako sad. Unya ang iyang maguwang classmate nako nga brad sad nako. Classmate nako sa criminology. So
Nagsubo ko, Brad. Nagtanaw ka, maabot ni nimo. No, nagsubo ko, ning appeal ko sa panagsubo, no. Saon ta man, mao ning kinabuhi. Okay? Watching from Mindanao, Lingig, Surigao del Sur, Brother Gomer Suazo. Shout out tayo kung manghod nga nas Cagayan karon, Sam. Okay? George, salamat sa kanunay suporta nimo diha. So akong gi-shout out sa makanunay ang tanang mga piniriso, mga inmates sa Cebu City Jail, bahay ni Kuya. Shout out sa Toledo City Jail, ang Talisay City Jail, no? Shout out Sister Girly Salvia Pigalan nga nagtan-aw karon sa Saudi Arabia. Pastor, apila sa kanunay pagampo ang mga nakakulong sakit sa dughan makita pirmi. Yes, ma'am, nagsigidyo ko gampo. Mao ginay priority na ako. Sige, ato ning apilon, ato ning himuong kuan. Kanang every time mag-enta site sa OFW atong i-pray ang mga inmates. Inmates imong gimain, ma'am. So mao gyud na ang nasa kong dughan kanunay, no? Kung kasing-kasing na sa mga piniriso kay kasabot ko nila. No? So, naay paglaom. Okay. So again, shout out no mga tanang piniriso sa lain-lain nga prisuhan, mga tanang jail officer. Unya akong gi-shout out ang tanang naa sa Philippine Army, military na to. Of course, atong mga kapulisan nga labi na nag-duty karon kagabion, shout out. Camp Osmeña, Cebu, Tagbilaran City sa barracks diri sa Mua, ug diri sa Mua Clarin Police Station among hepe diri si Police Captain Sir Eliasar Milyumida, ug sa tanang kauban nako diri nga mga kanunay sa police station nga magsigi kog wali nila isip maupoy tigiya nila sa regarding sa spiritual life, okay? Spiritual matters, okay? Unya akong gi-shout out ang akong amigos nga hepe, akong classmate nga na-assign sa Antiquera Bohol Antiquera Police Station, Police Captain Jasper Reyes, ug ang among hepe sa una diri Police Captain Albert Sator nga nas Kandihay. Ako sang gi-shout out akong brad si Brad Ams nga chief karon sa hepe sa Talibon Police Station, Police Captain Sir Milioria, ug si Police Captain Onyot Introliso nga nasa San Miguel Police Station. Sakto ba? Okay. So, anyway, our topic for this evening is about our kanabitaw nga to ang old life, no, atong old sinful nature nga gilansang na kauban ni Kristo diya sa cross, ug ang kinabuhi na toron si Kristo na ang nakita. So ang atong daang pagkatao namatay na bitaw, nalansang na ba? So bag-o na tang binuhat karon, mao na atong topic karon, okay? So manam tag shout out, no? So before we continue, ato sang i-welcome ang presence ni Lord. Unya atong i-invite siya igsoon sa atong taliwala karon, sa atong pagabuhaton, knowing that without him we are nothing, no? Siya gid atong gisaligan nang hinahanglan ta sa iyang giya sa kaalam nga langit nun, kay dili nato matugkad ang pulong sa Ginoo gamit sa ato ang kaalam kalibutanon. Ganina bitaw na ay bashers na pud nato, ganahan man jud og bashers nya di man kumupatol, i-block ra man ako dayon. Ingon siya nga kita daw kanang mga Kristohanon nga magpalit-palit daw tag Bible nya. Kita-kita ra kuno magsabot-sabot nya wa kuno ta kasabot. So ako ra pud silang girespeto, pero di man gud mao na giingon nga ila po na, no? So ako ra pong gi-block kay di ko gusto og kanang conflict bitaw. So ako pud siyang girespeto gingana, pero ang tinuod igsoon mabitaw nang every time before ta mag-start og meditate sa word ni Lord, every time nga mag-live ta magampo kita kay dili man gyud nato masabtan matugkad ang pulong sa Ginoo kung gamit atong kaalam nga kalibutanon. Di ba according to the word of God nagaingon di ang pulong sa Ginoo, wisdom of this world is foolishness to God. So dili nato siya simple nga masabtan pinaagi sa tawhanon or kalibutanong kaalam. That is why as always magampo kita, mangayo tag lamdag sa Espiritu Santo, mga itag kaalam nga langit nun aron natong masabtan ang pulong sa Ginoo. Long live Brad Bear Castillo nga nasa Jensen karon, okay? Watching from Singapore, Sister Ana Lisa, okay? So let's pray atong i-welcome ang presence ni Lord. Okay? Father in heaven, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you have given to us. Another great privilege, Lord God, usa ka bulawanon nga oportunidad nga mamati mi, mamalandong na usab kami sa imong balaang pulong. Father God, dili tanan karon Ginoo, naay higayon, naay chance, Ginoo,
na ay opportunity nga mamalandong sa imong pulong. But Lord God, salamat. Bulahan kami kay makahisgot mi sa imong balaang pulong nining taknaas kagabion. So Lord God, amo kang gi-welcome. We acknowledge your holy presence among pagabuhaton karon. Ikaw ang among pinaka-espesyal nga bisita, Ginoo. Ang Holy Spirit among gi-welcome karon sa among pagabuhaton. And before we proceed, Lord God, first and foremost, search our hearts, Lord God. So siya among kasing-kasing, Ginoo, ang kinasuluran namo nining takna. Kung naaman kay makitaan mga butang wala ka malipay, tungod kay tao lamang mi sometimes, Lord, because of our imperfection, magtuumig sakto mi apan ikaw ang nasayod. Ikaw ang nasayod sa tanan. So Lord God, kung makita kag mga butang karon sa mong kasing-kasing nga wala ka na himaya pasayloam himuaming takus ang ayan mamati mamalandong sa imong pulong. And of course, Lord God, as we proceed, give us a teachable heart, kasing-kasing madinawaton, mapainubsanon, willing magpakorek, willing mudawat og tambag, labaw tanan, willing musunod sa imong pulong, Ginoo. And Lord, we pray also, God, heavenly wisdom, Ginoo. Tagay mi kaalam nga langit nun, tagay mi og pagpanabot kay balo nga langit nun aron among matugkad imong pulong. And then Lord God, I pray peace of mind right now. Ikaw lamang ang ma-focus o masentro kanamo. And of course, Lord God, this time, Lord God, I rebuke every spirit of destruction in Jesus' name. I declare victory sa among pagabuhaton karon. Father God, salamat kayo again for this wonderful opportunity. Og ikaw lamang among ipataas karon, Ginoo. Walay relihiyon na isa. Walay simbahan, walay tao, walay pastor. Ikaw lamang. It's Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords. I pray, Lord God, also tanang mga viewers karon sa lain-laing dapit, Ginoo. Tanang mga maabdan ani, Ginoo. Tanang makadungog ani, Ginoo. Nga mensahe. Ipabati imong hikap, imong gahom. Let the power of your Holy Spirit will manifest to all of the viewers right now in Jesus' name. Lord God, ikaw lamang again ang among gi-glorify, gi-adore, gi-honor this time. And then, ang nabiling panahon na mo itugyan kanimo. Let your will be done. In Jesus' name we pray, Amen. This time we have 201 viewers. Okay, thank you so much mga igsoon. Watching from Kidapawan City. Salamat, brother, from brother June Neil, Dapon Ranan. Salamat sa imong kinabuhi nga himaya sa Ginoo, himaya sa Ginoo. Okay? Anyway, salamat dahil sa atong mga subscribers, no. Kanina na day nagpadaan atong stars sa atong mga video ba nang naay magpa-counsel, magpatambag. Open ko igsoon, open ko. Willing ko mahatag og advice, willing ko mahatag og labi na yung sibo sa akong kinabuhi, ganahan ko. Uban sa grasya og tabang sa Ginoo. Bisag unsaon gyud nato pagpasabot sa mga tao na naputol, Brad. Okay, thank you, Brad. Thank you. No, so thank you kay no og salamat sa mga tanang mga followers na natay today. Naabot nata sa 78,000 kapin followers. Okay, thank you so much. Mabitaw nga I want to encourage everyone nga inyong invite inyong friends to follow our page kay para ma-bless pud sila dili kay kamura. Aying Lin from Kingdom of Saudi Arabia. Shout out Pastor James. I-regard ko sa imuhang husband, partner ni mo sister nga si amigo sa nako nga parihan ako balhibo sa una. Pero karon nangalagad na sa Ginoo. Brother Andoy Arenza from Katmon, Cebu. Thank you so much for watching this time. Maguindanao from Maguindanao, parang Maguindanao del Norte. Kinsa man ni? Sister Nati La Paz Mamerto. Okay. Alright, daghan pa kayo mga kuano. Brother, Force Albino, amen. All glory to God from Barile. Barile, Cebu, Ikson. Okay. Pastor Kitan kanamo or kunimo from Melby Lucero. Watching from Taguig, Pastor Dalaygon ang Diyos from Friends Eloren. Again, tanang mga OFW, thanks for watching. Tanang mga kapulisan diha, mga military, mga inmates, tanan. Mag-auban ako mga PNP life coaches. Okay, thank you for watching. Diha mo to yung mga nagpa-picture na ko rito sa mong seminar. Kaya nakita na dyan daw me. Okay, brother Jordan Dignos from Taiwan, thanks for watching.
And this time, Sister Gemma Alkizar, watching from Hong Kong. I-regards Miss Hong Kong, igsoon, kay di dyan mi makalimot, ana. Mauna nga dapit nga nabuntis akong asawa. O diya sa mi nag-meet sa akong wife. Sa na-invite ko diya sa Hong Kong. Nakashare po ko diya pulong sa Ginoo. Okay? Shout out, Pastor Sir James. God bless from Sarangani. Sister Bitmar. Okay. Watching from Malaysia, Brother Kenneth Oliza Basilio. Okay, Baselo. Okay. So, magkuan na tayo igsoon. Shout out ko kay Luella Bagaob, Pastor. Sakto ba ko? From Sir John L. Langkuyan. Okay. Nawala ang audio? Mo ba? Nawala ang audio? Agoy, sure? Nawala ang audio, mga igsoon? Nawala ba? Comment daw. Nawala akong audio. Wala may signal. Mailan man na. Nawala akong audio. Kuyawan man ta. Kaliw ka nag-comment. Nawala ba akong audio? Hello. Hello. Anong nawala man akong audio? Naaman o? Watching from Europe. Kinsa man eh. Shout out, Pastor, from Brysac Sale. Sakto ba ko, Brad? Brysac Sale or Sale? This time, nagtanaw siya sa Europe. Okay. Asa ka sa Cebu, Pastor? Bohol ko, Brad. Bohol ko. So, mag-anhaan lang ko Cebu. Naaman, Pastor. Okay, naaday. Siguro sa imo to, Brad, ang problema nga audio. Okay ra sa ko. O, lagi, okay ra lagi. Pastor, gusto ko patambag. Naunsa man naunsa man ako na mauban ako ang akong family sa Ginoo. Di kay ko kataga diri igsoon, makalimot ko may paimo kong i-message. Okay? So let's go, okay? Okay, salamat. Mawala-wala, Pastor, pero karon okay na. Mao ba? Ay, sa internet siguro na mo, hinay. Okay? Sige, ako lang nang i-off akong kuan. Dili okay raman. I-try lang na ako i-off akong wifi. Okay, let's go. Okay, so ang atong teksto karong kagabhion igsoon. Atong basahon, ako man ang gikuan na makita sa Galacia. Sinuwat ni siya ni Saint Paul. The Book of Galatian. Galacia kapitulo 2, versikulo 20. So akong basahon diri igsoon, gilansang ako uban kang Kristo didto sa cross busa dili na ako ang nabuhi kundili si Kristo na nga ania kanako. Next is ug kining kinabuhi ko karon akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma ug nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Okay. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Alright. So akong balikon igsoon matud pa ni Apostle Pablo ngadto sa Galacia, ngadto sa taga Galacia. Nagaingon siya sa Galacia kapitulo 2 versikulo 20. Nagaingon diri, gilansang ako uban kang Kristo didto sa cross. So, mao ni akong giingon igsoon. Kaning Biblia kung ato ni siyang sabton literal lang or kalibutanon tawhanon. Maglibog ta. Sa inan ta gilansang ta. Kung ano sabton, gilansang ta. Ngano wa man ita nalansang. Okay? No? So ngayon si Saint Paul, gilansang ako uban kang Kristo. Ang gusto ipasabot ni Pablo igsoon is kana bitaw iyang karaang pagkatao, okay? Ang katong pagkatao niya sa una nga dautan na kaayo, nawala na to, namatay na, kay gilansang na. Sa time nga si Jesus Christ gi-crucified sa cross sa Kalbaryo igsoon. Ang gime ni Pablo is this, ang iyapot si Pablo sad, the moment nga nakigrelasyon siya sa Ginoo, sa panahon nga na-encounter niya ang presence ni Lord, nakigrelasyon siya sa Ginoo, ang iyahasang daang pagkatao, ang iyang pagkadautan, kay si Pablo manlulutos man mura manig ako. Si Pablo mura nig ako. Ako may number 1 persecutor sa ako ang mga sa kong ginikanan, no? Ako na silang batuon usahay nga mag-overnight and prayer meeting, no? Ako silang hagisan basta maghisgot sila Ginoo, mag-Bible study, no? Ako silang bastuson, no? Mura kog si Pablo ingon tong kasagaran mga lagad sa Ginoo, salbahis daw sa una, banggitan kong manlulutos sa una. So, I was the black sheep of our family before, but right now nahimo na akong karniro sa Ginoo. Grasya sa Ginoo, no? So ingon si Pablo igsoon nga iyang daang pagkatao, ang gusto niya ipasabot.
daang pagkatao niya, iyang pagkadautan, iyang pagkasalbahis, iyang pagkamakasasala, gilansang na uban ni Kristo. So si Jesus Christ, sadiyang nalansang siya sa krus sa Kalbaryo, namatay siya ato, physically, unya nabanhaw siya. So karon igsoon, maonig, buot pasabot ni Pablo, nga atong daang pagkatao, sukad na himugso si Kristo sa atong dughan, atong kasing-kasing. Ang atong daang pagkatao, gilansang na uban ni Kristo. Unya karon, namatay na ta sa atong daang pagkatao, atong kinaiya nga kalibutanon, ang atoang pagkahimalikason, ang atoang sigigingon og yawo pistigi at wa na tanan. Ang atong pagkahinunguhon, ang atong ngilad nga batasan wa na. Okay? Tanan natong mga unsa man ato ang binuhatan sa una, lulong ta sa makadaot nga bisyo, pareha na ko nga illegal nga droga, tanan. Okay? Unya pagkabanhaw ni Kristo, mao na nanatay bag-ong kinabuhi. So pagpalansang nato mga igsoon, atong gipalansang atong daang pagkatao, daang kinaiya, pagkabaluoran, pagkainit og ulo unsa man igsoon. So karon nataw na si Kristo, nakita na ang kinaiya ni Kristo sa atong kinabuhi, no? Dili na kita ang makita sa mga tao. Ang atong daang pagkatao, pareha nako nga banggiitan ko sa mong lugar nga ang adik-adik na maligiyag syabo, palahubog nang hilabot og babae bisag dili nako kuan, no? Asawa, something nga na bitaw. So katong mga ngilad na kung binuhatan sa una, mga makauwaw, dili na to makita sa mga tao karon, kung dili ang makita nila sa tanang tao nga nagpalibot nako igsoon, si Jesus na, ang karakter na ni Jesus. Okay? Ang katong pagkahimalikason nako sa una, dili na, no? Sa una og kana bitaw mapalpa ko igsoon, way lain automatic yawa day na ing isulti, yawa og giat piste, di ba? Buang mao na normal na to, di ba? Pero karon lahi na. Ug na may mga disappointment, hallelujah, praise the Lord, salamat sa Ginoo na kay katuyuan Ginoo. Madagma ka, hallelujah, kasakit, nalaksi akong kuko. Sa una automatic yawa ginay panawgo na to. Di ba? Nalansang na uban ni Christ, ni Jesus, ang atong daang pagkatao nga dautan ta, ug karon sa atong kinabuhi makita nang Ginoo. Tanawa, unsay gingon ni Pablo, gilansang ako uban kang Kristo dito sa cross, busa dili na ako. Wow, no? Dili na ako ang nabuhi, no? So gusto ipaabot ni Pablo na to igsoon nga, mao ni ba nga sa dihang si Pablo na kinabuhi nining ngit-ngit nga kalibutan, dili na ang Pablo sa una ang nakita sa mga tao, kung dili kinsa naman ang nabuhi, si Kristo na. Amen. Si Kristo na nga ania kanako, pareha na to igsoon. Tanan kita na ay relasyon ni Lord. Natay intimate relationship ni Jesus Christ. Ang atong daang pagkatao, gipanglagilansang na to ibabaw sa krus sa Kalbaryo niya, makita na si Lord na to. Kabantay mo? Di ba naay mabantayan? Nalahi lagi na siya, sukad nga nagsigig simba. Nalahi lagi na siya. Hala sa una, nalahi lagi. Nga nanaday siya, mauna day ni, kay nanaday siya hingpit nga relasyon ni Kristo, maong nabago. Kaya ako na rin ibalik-balik igsoon. Once makigrelasyon ta ni Kristo nga tinud-anay, musugot tag sa dili, mabag-o gyud ta. Once si Kristo musulod sa tong kasing-kasing, mabag-o ta kay tudluan ta niya, tabangan ta, tudluan ta unsaon paglakaw nga naymaya ang Ginoo. Pabiyaon ta sa unsang mga butanga nga dili maayo, pabuhian, patalikdan. Mao na nga makita na si Kristo nato, di ba unsay gingon dire? Ingon si Pablo og dili na ako ang nabuhi, kundi si Kristo na nga niya kanako. Ingana din si Paulo, o kining kinabuhi ko karon, akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios, Jesus ni. Nga nahigugma og nagtugyan sa iyang kagalingon alang kanako. Mo na gingon ni Paul nga tungod ani akong kinabuhi, ako na ning gitugyan sa Ginoo, magkinabuhi na ko nga subay sa kabubuton sa Ginoo. Ngano man ang iyang daang pagkatao, iya namang lansang kauban ni Kristo. Di ba? So ang nabuhi karon daw sa kinabuhi niya ang si Christ na. Pareha na nato karon igsoon. Makita na karon sukad na himugso si Kristo sa atong kinabuhi. Makita na sa mga tao sa palibot nga nausab na ta. Pareha na ko igsoon. Katong bag-o ko nang nalagad sa Ginoo, ako naman yung gi-share ninyo. So sa di kalikayan nga makalabay ko sa mga barkada, magtagay, okay? Magtagay niya ila kong pasyaton, di man jud kumudot. Ha ngano man unsa ko ning pagkamutanga, kapalahubog nimo sa una, amo gali kang ihatod sa inyo kay di na ka kauli. Idayungan ka namo, do kabantay mo. Wala na lagi ako nang gibaliban, wala na brad kay
Biyan ako ana unya usapod nangalagad nako sa Ginoo nya gitabangan ako brad sa Ginoo nga mabag-o. Ha? Di ba? Na sila gikatingadaan igsoon sa atong kinabuhi. Sukad nga nahimugso si Kristo sa atong kasing-kasing. No? So ang atong daang pagkatao, pagkapalahubog, pagkaadik-adik, pagkahimabay, unsa may ato ang mga kinabuhi sa una, himalikason, hinunguhon, bakakon, kawatan. Basta unsa man ato mga daotang binuhatan sa una. Wala na tanan, namatay na gipatay, lansang na ibabaw sa cross sa Kalbaryo. No, nya namatay man to si Jesus, nya nabanhaw, mao na to, nabanhaw ang bag-ong kinabuhi na to karon, makita na si Kristo. No? So ang makita sa mga silingan na to, dili na tong atong pagkapalahubog sa una, dili na tong atong basta banggiitan nga adik-adik, nga maliyag syabo, basta ngilad, mga salots sa lipunan. Kung dili, bag-o na tang binuhat karon, sukad nga nahimugso si Kristo tong kasing-kasing. Okay? Now, pangutana ninyo siguro, Pastor, libuga man na, Pastor, unsaon pagpalansang, Pastor? Unsaon man ako, Pastor, nga malansang ko? Uban ni Kristo, Pastor, unsaon man ako sa ilansang ba, oy? Iksoon, ingani ni siya. It means, kanang malansang ba? Ato bang unudnon ba, mga kailibgon? Ato ang mga craving sa unang atong kalipay, mga kalibutanon, mga tawhanon. Okay? No? O, tagaan ta mo og tips, iksoon, pamaagi nga malansang atong daang pagkatao. Okay? Tagaan ta mong pamagi, tagaan ta mong verse nga unsaon nga ang ato adjong mapatay gyud ba, mapatay gyud ang atong unudnon nga mga tawhanon nga mga kalibgon bitaw kanang kalipay nato nga dili ta kapugong ba kanang patyo nato. Dara igsoon, tagaan ta mong verse. English lang ni siya. So according to sa may nagkuha na ni nagya po ni siya sa yung pulong sa Ginoo dire. Ako man yung gisave dire. Nag-ingon dire, okay, dara, Galatia 5:16. Okay, tanawa. Ingon dire. Nag-ingon dire ang Galatian, si Pablo gyapon eh. Maora gyapon Galatia, kay Galatia man to atong kuan gani text 2:20 karon Galatian 5:16 English ni kulang Bisayon. Nag-ingon dire ikso no. Galatians 5:16 sa New King James Version, I see then, walk in the Spirit. Dara ang sekreto, ikson nga mapatay atong unudnon, nga kailibgon. Walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. Okay. Ingon dire ikson nga, paglakaw sa Espiritu, og dili nimo masunod ang kailibgon sa unod. Og dili nimo pauyunan ang kailibgon sa unod. Unsa may paglakaw sa Espiritu, Pastor? Maglibog niya mo ba? Unsa may paglakaw sa Espiritu, Pastor? Mahimo naming espiritista na. No, ngani na section. Anything nga itong pagabuhaton nga malipay si Lord, that's walking in the Spirit. Like, for example, magbasa ka sa pulong sa Ginoo. That's walking in the Spirit. Amen? Magampo ka, muspend ka, quality time ni Lord, taas-taas nga panahon sa pagampo. That's walking in the Spirit. Mao na walk in the Spirit. Okay? Mutambong kag mga buloton sa Ginoo, walking in the Spirit kay puna. Prayer and fasting, walking in the Spirit. Anything nga imong pagabuhaton nga nalipay, nga nahimaya ang Ginoo, walking in the Spirit na siya. Okay? Ya sa dihang imo nang buhaton kanunay igsoon, no? Dili na nimo mapauyunan ang imong unod. Ang atong unod igsoon kani atong tawhanon kaugalingon. Mag-crave po ni siya og mga kalipay kalibutanon. Okay? So ang hinungdan igsoon nga dali ta madaog sa mga ilibgon kalibutanong kailibgon bitaw, mga unodnon nga kailibgon ba, mga lawasnong kailibgon, nganong dali ta madaan na mga igsoon, nganong matintal ta tungod kay kuwang ta mga igsoon og walk in the Spirit. What I mean is this, gamay tag panahon sa Ginoo, kay dako tag time sa mga kalingawan nga kalibutanon nga dili makatabang sa atong espirituhanon nga bahin, no? Ang gingon diri, walk in the Spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh, no? Kailibgon, lust of the flesh sa unod. Aron dili daw ta madala, may dalinas, magpauyon sa kailibgon sa unod, kinahanglan maglakaw ta sa Espiritu. Maglakaw sa Espiritu, it means igsoon nga, naagid ta higayon mo, spend kita og quality time, dako nga panahon nga magbabad ta sa presensya sa Ginoo. And the more we seek God's presence, magsuking ta sa presensya sa Ginoo, the more na to gipatay atong unod igsoon nga kailibgon sa unod. Okay? Ang atong mga unod nun nga pagbati, unsa man tawhanon, the more na to gipatay siya.
Unya nabuhi na ang espiritu. Mauna nga makita si Kristo nato igsoon. Mauna gitawag og mauna usa sa pamaagi nga atong patyon, ang atong unodnon nga kailibgon. Unsa may craving na to, lust of the flesh, lust of the eye, no? Kailibgon sa mga mata, kailibgon sa unod. Gusto ta nga mapatay na to na igsoon. So, sayon ra nato pag overcome igsoon. Ang giingon diri, walk in the spirit ra. Muhatag lang tag panahon sa Ginoo, pagbasa sa iyang pulong Bible. Na may mga cellphone diha, no? Na may Biblia na yung mga cellphone, no? Basa ta, nya. Maminaw tag mga worship song, magdaig ta sa Ginoo, that's walking in the spirit. Okay? Spend ta og time ba nga malipay si Lord, no? Or mamalando ay sa pagyud prayer, no? Muhatag tag quality time ni Lord in prayer. Taliwala sa imong kabisi, spend time ni Lord in prayer. That's walking in the spirit. Kung ato na siyang gibuhat igsoon kanang tulo ha? Or anything nga mga bulaton sa Panginoon, prayer meeting baron, unsa Bible study, part na sa walking in the spirit. Kay kanang tanan nga bulaton naay kalabutan sa atong espiritu nga mahimsog. Amen. Mao nay walking in the spirit. In other words, nagsigita og recharge. Nagsigita og charge igsoon sa atong espiritu. So strong atong spirit, full charge ta, kunya atong gilubat atong flesh. Kuha ninyo, pupunto. Gilubat niya mamatay. So mas kusgan atong espiritu. Maunang panahon nga naay tentasyon, lig-on ta kay kusgan atong espiritu, luya ang atong unod. Kay ngano man, nag-always man ta og walking in the spirit. Kuha ninyo, mauna so mamatay ang atoang unod nun, tawhanon nga kailibgon. Mao nay gitawag igso ni Pablo nga gilansang ta. Mao nay pagpalansang sa atong unod nun. Nya makita that way, makita si Kristo sa atong pagkinabuhi. Makita si Kristo igsoon sa atong behaviors and characters and their action. Makita si Lord. Lahi lagi ni siya. Lahi lagi ni siya sa una palahubog magani pero akong gitagayan di mangyod. Di ba ako na ning gi-share niyo igsoon? Ako na ning gi-share, ako na ning balikon over and over again kay musibo man ang walk in the spirit ani. No? Matingang uban lahi na lagi sa una di man ni laog man kay ni. Laog man kay ni bugnaw kay nga red horse. Ako mga igsoon how many times ako na ning gi-share ninyo, no? Na ako sa akong mga brad or na sa mga kauban ako mga pulis. Madagkog ranggo pag yun atong akong gi-share lang ninyo igsoon the other katong live na ako before. Na ako'y during our previous live no na ako'y gi-share nga day event igsoon nga brad na ko nga hippie gyud siya mismo kapitan. Unya ang sagaran ato nga mga kauban mo puro mga kapitan gyud, no mga police captain. So tagay gitagayan ko kaduha wa na ko dawata. Kurat sila, no? Ingana ba no, makurat sila. Lagi na lagi ni laog ba ni ngano man napatay naman ang imong unodnon, kauhaw nimo standuay, kauhaw nimo skulapo, kauhaw nimo sa mga readers, napatay na, nabuhi na si Kristo. So ang makita nila nimo si Christ na dili na imong daang pagkatao, nalansang na crucified na together with Jesus Christ ngadto sa cross sa Kalbaryo. Ug ang nabuhi karon ang bag-ong pagkatao, ang bag-ong kinabuhi nga makita si Kristo. Mao na nga mahimo na tang panalangin sa uban. Lalahi lagi ni siya, no? Lo, sa una para na ako igsoon ingnan ko sa mga brad, grabe wa ko katuo brad. Ana sila nako. Wa ko katuo brad kay sa una tig-deliver kag Shabu, karon tig-deliver na magkag mensahe sa Ginoo. Ngano man ni brad unsa na? Na-bless sila, no? Himaya sa Ginoo nang talan ngano man, mao na igsoon. No, nakita na nila ang pagkatao ni Jesus sa atong kinabuhi. Nalansang na, no? Ngunit man igsoon. Sukad na himugso si Kristo sa imong kasing-kasing gilansang na ta. Bag-o na tang binuhat. Ang katong pagkamarites nato, no? Lahi na. Ang atong mga kinaiya nga ngilad pagkaluuran, no? Pagkainit og ulo daling masuko, no? Pagkahimalikason hinunguhon. Tanan natong binuhatan nga dili maayo, tanan gilansang na, no? Bag-o na tang binuhat karon si Kristo na. No, kay nabanhaw man to si Jesus Christ, di ba? After gi-crucified siya and then gilubong siya, nabanhaw siya. Ingana na karon nabanhaw ang bag-ong kinabuhi nga makita nato karon, makita na si Jesus Christ sa atong kinabuhi. Amen. Mao na pinakadindot igsoon kay abi yung mga igsoon once si Lord makita sa atong kinabuhi. Di kalikayan mahimo gitang panalangin sa uban. Di kalikayan, la ikaw man tong kuano lo. How come? Uyawa mo na ikaw ni. Para karon ri mga igsoon nag-live man ta. Daghan ko ubay-ubay nga mga classmate na ko sa una, mga kauban ako sa una nga mga adik-adik. Ikaw ba to? Ikaw ba to akong kajam sa una?
Di ba ikaw man tong adik kay? Di ba ikaw man tong mo-deliver na uban mag-message nako? Di ba ikaw man tong mga dlawon? Di ba ikaw tong usay bisag mauwanan, mainitan pero imo lang yung mahatod ang epektos, ang item? Naunsa na kuha na day ka, nahimo na day kang alagad sa Ginoo, di sila katoo. Di sila katoo. Ingana na mga igsoon. Once we are crucified with Christ, ang atong daang pagkatao, ang atong pagka-adik-adik og syabo, namatay na ta didto, ang nabuhi nahimo na tang adik-adik karon sa presensya sa Ginoo. Nahimo na kay tarong adik kaayo sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Amen. So nahimo na tang from drug addiction to Christ addiction. That's the power of God. Amen. Mao na ipagpalansang igsoon. No, mao na tong timan-an igsoon. Ingon si Saint Paul, gilansang nako ni Kristo uban sa to? Kay gilansang ako uban ni Kristo. Og dili na ako karon ang nabuhi kung dili si Kristo na. Og si Kristo na kuno ang makita sa atong kinabuhi igsoon. Amen. Pirting ninduta. Now ako mangumusta ko ninyo igsoon, kumusta ang iyong kinabuhing Kristohanon? Nabay nabantayan iyong silingan? Nakita ba ang image ni Jesus Christ through your characters and behaviors? Daghan bang na-bless? Ako igsoon, dili lang panghambog, himaya sa Ginoo. Ubay-ubay na gyud igsoon. Pila na nga mga kriminal, drug poser, drug user, gikan sa prisuhan, ang kinabuhi na bag-o, gigamit ko sa Ginoo ingon nga instrumento. No, pila na ka mga banggiitang adik-adik, ning dool sa Ginoo. Ang uban lang mugbas na kuwa sila kay bawo sa kong gibuhat ang uban na. Kana si Pastor James ay bugto na sulpot na uron sa ako na po silang grespeto pero kung kaila pag sila kay bawo pa lang gid sila sa nahitabo sa kong kinabuhi. Ay igsoon dili lang ipanghambog. Sukad nga ning surrender ko ni Lord, sukad na himugso si Kristo sa akong kinabuhi. Daghan na kay mga adik-adik, no? Slow connection gud ito. Daghan na kay mga drug poser, drug user, criminal, ex-convict nga ning duol sa Ginoo. Ako ang gigamit sa Ginoo. Amen. Now karon mangumusta ko ninyo igsoon. Himaya sa Ginoo ng tanan, wala may atuan. I'm just God's instrument and I've got nothing to boast with myself. Si Lord ra gyud. Kinsar ako. Okay? So karon igsoon kay mga Kristohanon ta nangalagad sa Ginoo, kumusta inyong kinabuhi? Ganina lang na Brad nako from Brad. Nagtanaw ka da? Singani mo Brad. Pintado man siguro siya. Ako kang i-mention brad. I'm sure mag-atang ka pirmi sa live na to. Ingon siya dire oh. Asa na. Brad from Luon eh. Nagtanaw ka ni Brad? I'm sure imo ning i-review makita ka. Ang iyang Facebook is Pintados Adnilsor. Brad na ko ni, long live kay ni ingon siya. Sukad nagpa-pre-request daw siya nako. Hangtod karon pila na kuno ka semana. Wala na siya mo inom, natinga iyang mga brad nako, ang uban nako bisan mga pulis natinga nga dinaa ka mo inom. Hangtod karon nakabiya na gid siya sa kanang gapos kay mao yang problema igsoon. Di ba? Mao na akong giingon igsoon. Na wa pa mi nakita ni, excited siya makakita nako. Ingo, sige brad, magkita na ta pohon. Inga na ba? Mao na igsoon ngano man kay nakita si Lord sa akong kinabuhi, akong gipasa sa uban, na bless sila. Sumangutan na sa kuninyo. Now, karon kay nanaman tay Ginoo, nanatay Kristos tong kinabuhi. Kumusta inyong kinabuhi? So nakahatag ba mog impact sa mga tao sa palibot? Na may mga tao nga napanalanginan sa inyong kinabuhi, sukad nga nahimugso si Kristo sa inyong kasing-kasing? Igsoon, mao niya tong timan-an. Asin o kahayag ta niningit-ngit nga kalibutan. Ang tanan nga naglunang sa kadautan kasalanan igsoon. Kita may magsilbing iwag nila. Kita may magsilbing nga mulamdag nila kay kita ang nas kahayag. No? Katong mga way timpla, way lami ilang kinabuhi atong timplahan kay asinta. Amen. So mao na igsoon nga padayon ta abanti ta. Okay? Ingon ang balaang kasulatan nga gilansang na ta uban ni Kristo. Okay? So atong kinabuhi igsoon ang atong daang pagkatao nga pagkadaotan wa na tanan pa. Okay? Unya ang the best way para mamatay atong kailibgon sa unod igsoon, kato ang ingon ninyo, no? Walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. Unsam nang walk in the Spirit? Muhatag ta og igong panahon, muhatag ta og quality time ni Lord. Magbasa ta siyang pulong, okay? Magampo ta. Dili na to mantinilan ang si Lord. No kana jung naatay quiet time bitaw. Sabot ba mo quiet time, quality time. Most of the time anang gitawag og quiet time nako ni Lord kanang alas 4 kadlaw, ana bitaw. Early in the morning, first part of the morning, igsoon atong ihatag sa Ginoo. Lord, pagkalami nimo. Lord, magdata. Natug pa akong asawa, natug pa akong bana, akong anak, akong uyab, tug pa Ginoo karon Lord, ikaw sa akong una. Nga na bitaw, mo na quality time.
That's walking in the Spirit. Kung ingan na imong kanunay buhaton after pray or akong tirada kay maminaw mag-worship song, then magampo. Yan na bitaw magdaig sa Ginoo. Then after that Bible reading na yon. Kung imo nang buhaton perminti igsoon, sigurado nga imong mapatay ang unodnon nimong kailibgon. Dili nimo magpauyunan, unya ligon kayo, strong kay imong spirit. Kay kung ato na silang buhaton, mura tag nag-recharge ta sa atong espiritu. Unya og sa panahon nga mohapak ang lain-laing tentasyon, makabarog ta kay ligon ta spiritually. Ligon ta spiritually. Amen. Dili ta basta-basta madala og lain-laing mga tentasyon. Amen. Mao na siya igsoon, that's walking in the Spirit. So ana nga pamaagi, diha na nato mapamatud-an nga may resulta na tinuod nga nalansang kita uban ni Kristo ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Ug ang atong daang pagkatao nga tao nga dautan kaita nga atong pagkamaritis salbahis pagkadautan igsoon, pagkalulong sa lain-laing bisyo igsoon. Namatay na tana, nabuhi ang bag-ong kinabuhi. Unya makita na si Kristo sa atong kinabuhi. Amen. Nga na siya, no? Nga na igsoon. That is why this evening, shout out 313 viewers. Mangutana ko ninyo, kumusta ang yung kinabuhing Kristohanon? Sukad na himugso si Kristo yung kinabuhi. Kumusta? Nabay na bless na to? Okay? Nabay na panalangina na to, igsoon. No? Sa diyang nakakita sila ni mo, unsa may ilang ingon? Unsa man ilang reaksyon? Duhar rabay reaksyon sa mga nakakita na to. Kanabi taong tanan nga mga niangkon nga Kristohanon, duhar reaksyon sa mga tao na to. Nya pariha ra pod lahi lag tuno unang reaksyon. Mao ni. Maunay Kristohanon? Mao nay unang reaksyon. Ikaduha nga reaksyon. Maunay Kristohanon. Di ba? Asa tanang duha? Question or di ba? And hopefully I declared in Jesus name nga ang uban mingingon, maunay Kristohanon na bag-o ang kinabuhi, nakita si Kristus kinabuhi. Mao man ang salbahe sa una, nabutan naman nagkalit baw. Okay? Nabitay ning duol na ko igsoon, usa ka security guard ba ning duol na ko so. Ana siya, pastor, unsa day naa nimo? Ana siya ba? Ngano man guard, unsa may problema? Sus, unsa man nga naay pariha nimo pagtuo ba nga nangalagad na daw siya sa Ginoo. Grabe malito kay na sa mong lugar. Ang dalon-dalon na armas, magdadanag armas perminti warwara. Og di sundang, pero karon Biblia na may dalhon. Unsa na gipakaon ana nimo? Di ba? Natinga siya. Matinga gyud sila igsoon. Mao ni kong gingon. Why? Because the moment we believe, we accept Jesus Christ as our personal Lord and Savior, ato siyang gi-accept, gidawat, gituuhan. And then because since we are saved by faith, naluwas na sa pagtuo, ug mo resulta gyud na mga igsoon og kabag-uhan sa kinabuhi, no? Ang atong daang pagkataon, mao na to ganina gilansang na, gi-crucified na. Together with Jesus Christ, unya nabanhaw na ang bag-ong pagkatao. Ug kana nga bag-ong pagkatao, makita si Kristo sa ato ang kinaiya, sa sinultian nato, sa atong batasan, makita si Kristo. Manang moingon ang mga tao sa palibot, maunay Kristohanon. Pero katong mga uban nga ningangkon nga Kristohanon, pero badlungon moingon, maunay Kristohanon? Ha? Wa na bag-o? Di ba? Di mo nakalikayan, pero sagdi lang igsoon kay og namay nagtan-aw nyo karon diri nga wala pa jud ka totally na change. Naman po'y kabag-uhan nga on process, no? Basta at least ning progress ba, okay? So mao na. So again, igsoon kanidi ay nangalagad na ta sa Ginoo. Aduna na tay hingpit nga relasyon sa Ginoo. Ang ato dayng daang pagkatao gilansang na uban ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. Ug karon nagkinabuhi ta karon ang makita sa atong kinabuhi si Kristo na. Wala na nata nagkinabuhi sa kaniadto. Wala na ta nagkinabuhi sa atong mga daotang pagkatao kaniadto. Unsa man atong binuhatan pagkatao kaniadto. Kundili nagkinabuhi na ta karon nga nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Nagkinabuhi na ta karon nga niuyo na sa plano sa Ginoo. Unya ang atong kinabuhi karon igsoon, nakita na si Kristo sa atong batasan, sinultian kinaiya. Sa atong pagkinabuhi, nakita na si Lord. Kaya nga naman, siya naman ang nabuhi na to. Ang atong daang pagkatao nga dautan, namatay na, gilansang na, ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Amen? So, mao na ingon nga na born again na ta. So, dili ingon born again na reliyon. Born again, it means nga bag-o na tang binuhat. Namatay atong daang pagkatao, atong pagkaadik-adik og syabo, parehan ako. Namatay na. Natao ang bag-ong kinabuhi mo nang born again. Ang uban kay
Kabuangan man ta, born again ha? Born again, pagsuroy, di ba? So, wa sila kasabot. Ang born again, it means nga, ang daan nimong pagkatao, namatay na, nahimugso ang bagoong pagkatao nga nakita si Kristo. Ang daang pagkatao, gilansang kauban ni Kristo sa cross. Namatay na, mo na born again, lubong na. Okay? Wala na. Ug ang nabuhi karon si Kristo na. Bag-o na tang binuhat. Na tao pag-usab na ta nga makita si Kristo sa atong kinabuhi. Amen? So nga na igsoon. So let's pray. Hallelujah. Father God, again, thank you so much for your message, for your word tonight, Lord God. Salamat sa imong presensya. Salamat, Ginoo, nga maayo kay ka nga Dios o imong mensahe kanamo nining taknas kagabiyon. Imo ming pahinumduman nga sukad na himugso ka sa among kinabuhi, sa among kasing-kasi. Ang among daang pagkatao, Ginoo, amo nang gipalansan kauban nimo sa cross sa Kalbaryo. Ang daang pagkatao namo patay na mi kani ana, Ginoo. Ang among dautan nga kinabuhi wala na, Ginoo, bag-o naming binuhat. Ikaw na ang makita sa among kinabuhi. So Lord God, right now I pray to all of the viewers right now. Kung naamay nagtan-aw karon, Lord, nga napa siya nag-struggle pagid siya kay napa siya mga attitude, mga character, mga habits nga dili siya ganahan kay dili siya mahimong panalangin. Lord, tabangin siya. I pray, I declare, Lord God, to all of the viewers right now in the mighty name of Jesus Christ, I pray nga tanang mga viewers karon, Ginoo, makita jud ka sa among kinabuhi. Ang among kinabuhi mahimong panalangin, mahimo ming tinuod nga suga, asin, niningit-ngit nga kalibutan, daghang mapanangalanginan sa among kinabuhi, ug pinaagi sa among kinabuhi, Lord God, daghang ming mga tao, mga katawhan, mga nas kangit-ngit, nga among masnats, ug among madala, nganha sa imong tiilan. Gamita mi, Lord God. I pray, Lord God, nga sama sa among mensahe karon, imong mensahe karon, Lord God, nga among gisgutan, imong pulong, nga among daang pagkatao, di ay nga dautan kayo, gilansang na uban nimo sa cross sa Kalbaryo. I pray it and we claim it, Lord God. Tonight, among giklaim ang bagong kinabuhi, nga makita jud ka, Ginoo, sa among kinabuhi. Makita ka, Lord, sa among batasan. Makita ka sa among kinaiya, sa among pagkinabuhi, niningit-ngit nga kalibutan, daghan ang mapanalanginan, tungod kay makita ka sa among kinabuhi. Again, Lord, i-bless tanang viewers karon. Taga-imig tunod-anay kabaguhan, Lord God. Aron mahimo ming tinuod nga suga, iwag, malamdagan namo ang nas kangit-ngit, mahimo ming asin nining kalibutan, Ginoo. Kami may makapalami sa ubang kinabuhi nga hiwi, nga gubot kayo, makapanindot mi, makapalami, maghatag mi og timpla kanila, Ginoo. Tungod kay makita ka, Lord God, sa among kinabuhi. Again, i-bless tanang viewers karon. I pray nga mahimo ming blessing, Ginoo, sa mga tao sa palibot. Nga mahimo ming tinuod jud nga Kristohanon nga makita ka sa among kinabuhi, Ginoo. Daghan mapanalanginan kanamo, Ginoo. Salamat, Lord. Thank you. Again, I pray kaning pulong nimo nga mong nadungog karon, Ginoo. Mao ni maghatod kanamo, Ginoo, sa tinud-anay kabaguhan, Ginoo. Daghang tao mapanalanginan. Ang labaw tanan maghatod namo sa kinabuhing walay katapusan. Thank you, Lord. Holy Spirit, thank you so much. Thank you so much for your presence. And this time, Lord God, we continue to pray sa mga OFW, Lord, as always. Padayon kapag kupot nila, Ginoo. Daghang nagtanaw karon, Ginoo, mga viewers around the world, OFW, seaman. Father God, I pray kupti sila pag-ayo, Ginoo. And I pray, Lord God, dugang pabor, protection, maayong panglawas kanunay, comfort, Ginoo, say mingawon sila sa mahal silang kinabuhi, ilang mga hinigugma, i-comfort sila, Lord. And I pray tagbuhay lang panginahanglan kung namay mga OFW karon, Ginoo, nagtanaw nga naibalatian, ayuha, Ginoo, in Jesus name, in Jesus mighty name. Pinaagi sa imong mga labod na nga ayo kami. And I pray, Lord God, nga dili sila magkumpiyansa sa Lord God, nga malingaw sila sa kwarta. Magsige sila tigom, but malimta nila ang blesser. But let it be, Lord God, nga himuon kanilang top priority. Why? Because at the end of the day, ikaw, what I mean is, ang kwarta, dili may matubang kanamo sa paghukom. Ang among tinigom, dili makaluwas namo, kundi ang among hingpit nga relasyon nimo. So Lord God, I pray to all of the OFW right now, mga seaman nga, taliwala sa ilang kabisi, muhatag yun silang higayon nimo. Ilang atimanon, ilang relasyon nimo. And Lord God, I pray, Ginoo, sa apnaya sila kanunay, keep them safe always in your arms, Lord God. Kay diha kanimo, diha sa imong mga kamot, secured ilang kinabuhi. In Jesus' name. Thank you, Lord. And I pray also, Father God, if ever, Ginoo, mo angat na ilang kinabuhi, Ginoo, imo na silang i-promote sa laing posisyon, dili jud kanila malimtan. Tungod kay ikaw, ang hinungdan, nganong naa sila diha. Tanan nga naa nila, gipiyal ra na nimo, walay ila, ikaw ang tinuod nga tag-iya. So Lord God, I pray nga kamao sila mo balik, Ginoo, sa kadungganan nimo. Kamao sila magpasidungog nimo, Ginoo. Dili kanila malimtan because you are the source, you are the blesser. In Jesus' name.
Hallelujah. Lord, thank you. Salamat kay Lord God. And this time, Ginoo, I pray that Lord God, amo din giampo ang tanang mga inmates. Tanang mga piniriso sa lain-laing prisuhan karon sa tibuok Pilipinas. Tanan nga mga napriso karon Ginoo, mulihok ka silang mga kinabuhi bisan naa sila sa sulod sa selda. Nga bisan naa sila sa sulod sa selda this time, Lord God. Imong ipalihok, imong gahom nga makabaton sila encounter yun nimo Ginoo diha sa sulod sa selda, nga diha sila makabaton og hingpit nga relasyon nimo, nga mugawas sila, nga na sila tinud-anay kabag-uhan, nga dili sila pareha sa uban nga nigawas mobalik na purugsod, but mugawas sila nga mga lagad nimo, mugawas sila nga duna sila kabag-uhan sa kinabuhi, mugawas sila nga naay paglaom. And I pray Lord God sa tanang mga depressed karon nga nasa prisuhan, ipabati sa ilang kasing-kasing karon ang paglaom Ginoo. Nga diha kanimo samtang napay kinabuhi na ay paglaom. Lord God, i-bless sila. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Hallelujah. Lord, thank you. Salamat kay Ginoo sa tanan, imong presensya, imong mensahe. Ug nining taknaa, Lord, among paabuton ang mga milagro gikan kanimo, among paabuton ang mga kahibulungang butang nga gikan kanimo Ginoo. Breakthrough after breakthrough, blessing after blessing in Jesus name. Himuha lamang kaming takos angayan kapiyalan. Kay dili pun minimo saligan kung dili pa mi angayan. So Lord God, again, amo kining paabuton uban sa dakong pagtuo. Mao kini ang among pagampo amahan, ug amo kining gipangayo, gipasalamatan piniagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga mao among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Praise God, praise be to God. Hallelujah. So again, a fruitful evening everyone. Mabungahong kagabion. Hallelujah, gipaningot ko Grabe. Praise God. So, salamat, thank you so much for being with me, mga igsoon, and nahuman na atong live, no? Ay, praise God. Atong putlo na itong live, igsoon, niya. Pwede ra gyapon ninyo i-mention yung mga higala dire, no? Pwede gyapon mo mag-type og at followers at highlights para makabantay yung friends and loved ones ba. And then, of course, pwede gyapon mo share, okay? Og again, salamat sa ato ang mga subscribers and na nag-send og stars na to ganina, wa man ta nangayo pero salamat kayo. Kabantay mo diri nawa na tong please send star, akong gidelete kay mura man tag nangayo ani nga kay bawo na mo igsoon wala jud ko nangayo, no. Nahikapon ng Ginoo, si Lord na bahala og ang iyang gihikap, no. Ana ra man ta na, no. Purely kuan jud ni siya ministry para sa kamayaan sa Ginoo. Amen. So that's all for tonight. This time akong ibalik tanang dungog ug himaya sa tong buhi nga Dios. All the glory, honor, power, highest praises and adoration belongs to the King of Kings. Okay? So, salamat sa inyong pakiguban na to, no? Ganina, 300 ka pinta viewers, no? So, again, ako mong gi-remind, pwede ninyo invite inyong mga friends nga mo follow sa tong page para ma-bless mo sila igsoon. Okay? I'm late, Pastor James. Sister Jerlyn Cadorna. Pwede rin mo i-reply, sister. Okay? So again, salamat kaayo niya. See you next time, maybe tomorrow. Busy jud kay ko basta Sunday son, pero og makalugar ko kabalo na mo mag-live ta. Okay? So that's all for tonight. I pray and I declare nga sa atong pagpahulay karong kagabion, mag-uban ang Ginoo, iyang presensya, iyang gahom, mag-uban kanato og mumatata nga puno sa kalinaw ug kalipay. Amen. Kay nag-uban man si Lord nato. So that's all for tonight. See you again next time. Keep safe everyone. Ang akong ikabilin, kabalo na mo. Kanunay lang tang ampo nya amping. Amen. Okay, Brad Bear Castillo Longley Brad, thank you for watching. So, again, himaya og dungog akong ibalik sa tong buhi nga Dios. Nya, see you next time. God bless everyone. Good night.